Pag human ako kabisi sa akong mga trabaho diri sa bukid ay kani nga panahon day is mobalik na sad ko ani og Iligan City. Mo nang gikuan ko ni Paderlan kay lagi daw padalon ko niya og balanghoy sa syudad. Kay sa pagkatinura lang day no pag nako sa syudad day no is di jud ko kakaon kay aning pagkauna ba. Mo nang nanguha na si Paderlan ani kay lagi iyang ipadala nako. Kay lagi daghan makasyag tanom diri sa amo ang tugkaran nga balanghoy. Mo nang anytime pwede ra mi manguha diri, pwede ra mi magluto. Unya day Dios mio day kay na-cancel man day ang ako ang pag-uli ani mga panahon. Kay lagi na apo ko'y customer nga nangabot. Ay siyempre nang manta og kwarta ani day kailangan jud ta magtrabaho. Mo nang giriban sa nako ang mga customer ug wala lang sa ko ni balik og Iligan. Kay mintras man gud na ako sa bukid day kung napay opportunity day nga makakwarta ko ay i-grab na nato oy. Kay para man gud sa ko aday no kay sayang ang panahon ug ang oras day nga wala ko'y income. Mo na mintras na po ko'y matrabaho day isa ko adyo na trabahoon. Ug kani sa mga panahon na day no is nangabutan pud silang Paderlan. Ay base na pa kanin sa salangaw day kay grabe man kabutan nila karong mga panahon na pis lang. Bitaw oy nalipay ra sad kay ko sa airport ni Paderlan day kay iya jud kong padalag balanghoy sa syudad. Pero nalimot si Paderlan day nga limday ko mukaw na kay lagi dato man ko.